Dali rin mga kwarta rin sa karagatan oy. Mangati ka ba nga ikaw tag iya? Kwarta na yun ka. Asa man to makita ng mga ang bayranan diri og entrance og cottage. Butoy wala gani ko kabalo no. Ilisod na pud kayo og buditso ta sa mga cottage bisig makasapan ta. Tagabayad ba? So ka patang yana. Ay nay taod to. O tanaw to. Tara. Ora juga na ang bayranan og entrance og cottage. Wala gani ko kabalo no. Mongotan na ta kay para kabalo pud ta ba. Ang asa ta mamayad. Sige. Tanong na to ta. Boss, pwede mo na boss? Oh, unsa man? Mangutahan na may boss ba kung asa dapat mo bayad og entrance og cottage diri ang dagata? Ay, entrance o cottage? Dili sa kuha mo bayad. Kung nagunduyan ko dito, kaya tanaw ko sa akong karagatan. Sakto, kay tagiya to ng pangutanaan. Kasi makalis pa ta sa bayron na ni ba? Gani no. Kung tanaw to pila. Pila man pud ang cottage og entrance diri boss. Ang entrance boss, 250 per head. Yang cottage sa kalibo. Grabe mahala po ring entrance ni mo og cottage diri boss oy. Gani. Kwata. Barato na ginana no kay ang tubig sa akong karagatan dili ni parot. Tamis ni. Sa Ano mineral? Sa Mineral yung tubig diri ah. Hindi hanta kay nindot hindi kay tubig diri mineral. Dili mo na bay boss. Ako ben. Adi, kaya pudi. Amo na mo cottage ani. Ito yung cottage ka to. Dito. Oh, mo yung cottage panglas, kana panglas. Nang pelas. Dili mi tao diha. Ito panglas ba? Ay, pelas lagi dah. Dito boss. 15 dalan. Dali. Grabe man mo. Dito mo kami sa pinakatumoy. Ito pinakalas niya, ito pinakatumoy niya. Ah, sige boss, salamat kay boss. Kwarta man mo. Ah, sige kay. Ambis ang inahan dagat diri ah. Dagat diri no? Is no? Ayo. Ako din. Ilaw mo ano no? Dito na tayo, mo ito yung drum, dito na, kay bulan pasi na ta. Gani. Sa may dugayan. Nindot yung tubig nila diri ano? Uy, nindot yung tubig diri ano? Ha? Kan samis diri oh. Kilaway. Tamis na. Mineral no, mineral. Mineral diri. Dito na tao. Dito na daw ka side okay. Masiglahi po ng lasa dito ah. Sige daw. Da, ito na tanaw. Dito, tilawin daw diri. Mori yapon. Murag yapon mineral yapon. Amis yapon no. Ako dito siguro. Dito tara. Hindi na gila sila tubig ano? Okay. Ay sa tuligo na to eh. Asin na to eh. Hapon-hapon naman. Kung na ganino kay basig. Tara. Bos, pwede mo tana, boss? Oo, boss. Nagabayad ba mo entrance diri? Kaya na, bante ko sa inyo ba? Kaya na mo si ligo dia. Kung nakabayad mo boss, katong nagdinduyan diri kaniya. 1.5 gito yung ipangayo, tagos kalibo daw ang cottage niya. Mahal kayo. 50 ang kanang ulo. Ha? Bahala naman na. Ano dito mo nagbayad nga ako may tagiya diri ah. Ito di tagiya diri boss. At tayo murag na scam kita atong gibayaran nato kaniya ba? Mo ganino. Ya mo bayad mi gusto ba ni boss? Lain sad. Mubayad jud kaya ako may tagiya diri ah. Pila din ang interest diri boss? Tag 100 ang ulo. Nag-cottage mo wala? Oh, nag-cottage mi. Ah, 300. So 500 tanan. Okay, tag 100 ang ulo, kaya 200 ninyo. Plus cottage, 300. 500 tanan. Bayad daw, bere. Nabilin diri 500 na libay pang tubig na nato mi. Sige lang, beri hatan na siya. Samtang dito makagawas diri, unsa pa ta diri. Hatan na din siya. Ay boss, tara boss. Dati na scam kita atong. Pero sa boss, scam kita atong gibayaran nato kaniya ba 1.5 ato. Baktas yun dani. Dali rin mga kwarta rin sa karagatan oy. Mangati ka ba nga ikaw tag iya? Kwarta na yun ka.